Okay, ano yan na puta sa Pangluna no, na channel, mga kaigsunan. Ano na yung bag-o ni Skalapi, balik ta Skalapi, no? Balik ta ni Skalapi. Kaya doon na po yung bag-ong kaplag dire, okay, ano ta sa plaza, magsubay mga kaigsunan, o atong tanaw no kung saan eh. Okay, dire, maone, mga kaigsunan ko, okay, bag-ong mall, di, Amika, ngalan, department store dire sa Kalapi. Okay, mao ni ang bag-o nila karon dire katulad sa Luon. Kapareha sa Luon. Ang Luon Moli. Nag-uso naman yung mga department store nga nasa kalungsuran, no. Ang style nila makita nato murag BQ, pattern sa BQ, no, ang yang porma nagaigsunan. Parang BQ makalitan ka ang ilahang ilang building. Okay, magigsunan, no, dire ta pasulod dire kay natin paliton mga pag-igsunan. Okay, barato lang ilang baligya diri mga kaigsunan. Nauso na yun diri sa mga kalungsuran. Okay, ang sa Luon Muli, ang dinhi basta kay Mickey. Okay, magsunan. Mickey ba to? Okay, tatong i-review tug tan-aw taon mga kaigsunan. O tanawan niyo kung sagot murag mayong Mickey. Okay, mga kaigsunan, diri lang hagdan nila. Okay, padung sa taas, ari ta sa taas sa ilang baligya diri mga kaigsunan. Okay, diri mao di ay ta sa taas mo ni ka 3 stories building. Okay, mga kaigsunan, ang ikatulo mula pa sulod. Karing ikaduha pa sa kalibutang sa ikatulo, no. O mga kaldero, timbangan, o kung sa pa diyan mga kitchenware. Diri. Okay, mao ni ang baligya sa second floor. Okay, magigsunan o mao ni ang akong ipakita ninyo ang nana mo idea og marit mo Skalapi asa mo madto. Okay, og mamalit mo balde, okay, diri malit mo mga sa padya. Sinira ta kutob og bye, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog. Salamat, thank you.